The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. We are here once again sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Karong adlaw ato ipadayon ang atong pagtuon sa atong tunanan nga giuluhan, the Great Power Experiment. Ug sa waydangan ako kang gipainomduman, ikaw nga isig ka magtutuo, gamita karon ang rebound technique, ang imong pagsugid sa imong mga salang nabuhat ning adlaw ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan lamang, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug ikaw may balik sa imong pakigamitay, fellowship with God. Ug andam mo sa ikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo dili pa magtotoo. Di dapit ka o giagda ka sa pulong sa Dios diyan sa mga buhat 16:31 sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong maluluwas aron ikaw maluwas o aron ikaw makakaton dugang pagyud nga mga doktrina gikan sa pulong sa Dios. Okay. Padayon ta sa atong ibiyaan kagahapon. Painomduman kitang mga magtutuo sa tuo sa atong ginatunan nga mga pulong sa Dios. Pagtuo, that's faith. Okay. Kaysa diha nga imong gamiton kanang imong pagtuo ngadto sa imong gikatunan, imong gituuhan karon ang Espiritu Santo mo galing niya na mo metabolize yan ang maong doktrina human nimo tun-i kini ug mahinungdan nga ang Dios mahimo na yung tinuod, matuod, tataw, klaro na gyud sa imong kinabuhi. Ug mao kini ang paagi nga imong masinati kining maong gahom sa Dios. Apan hinumdumi gyud kanunay nga gikinahanglan ang atong pagpadayon gayud sa pagsibog sa unahan, pag-abante, and keep on keeping on sa atong espirituhanon nga pagbuylo, spiritual momentum. O ayaw gayud hikalimti katong doktrina sa rebound, doktrina sa pagsugid sa atong mga sala. Ang rebound god dili kay anarakutob, dili kay period kinahanglan kama. Ang rebound kay gikinahanglan mga ikaw magapadayon human nimo buhata ang pag-rebound. That's why sa doktrina nga itong gitunan, mga past lessons, it is rebound and keep moving. Okay? 1 Juan 1:9, doktrina kini sa pagsugid sa itong mga sala. O sa imong pagbuhat niya na that makes you humble. O kay humble ka naman, you become teachable. Matudluan ka na. Kay nasayo data nga kadto lamang mga tao nga mapausanon ang matudluan. Ang mga mapahitason dili matudluan.
They are unteachable. Okay? Kunya, dumipod ka muna ikadtong atong prinsipyo nga gikinahanglan. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Kining tanan ng mga butang atong gipangisutan are just the result. Resulta lamang kini sa atong espirituhan ng pagbuylo. O hinumdumi usap nga diha sa tactical victory nga atong maangkon, makakabot na kita sa tactical victory, we need the following: filling of the Holy Spirit, spiritual momentum, application of God's 10 problem-solving devices, ang atong pagsuod diha sa espirituhanon nga pagkahingkod, enter the spiritual adulthood area, unyay kalima, ang atong pagkaokupado na sa persona ni Ginoong Jesucristo, ug ang ikaunom, ang pagbag-o sa atong pangunahuna, renovate our mind, sa gitawag sa in English og post-salvation epistemological rehabilitation, ug uban pa. O ayaw ni kalimti, dili kita makakinabuhi sa espirituhanong panginabuhi sa pinaagis tawhanon nga mga paagi. No. We cannot live the spiritual life in the human method. Kay kini makinabuhi lamang pinaagi sa espirituhanon nga pamaagi. Nahinumdum ka pa ba sa definition sa Christian way of life? It is a supernatural way of life. Ug tungod kay dili man kasagaran nga matang sa pagkinabuhi, nang ginahanglan po dili pod kasagaran nga paagi sa pagtuman. You see? Also remember, niadtong atong kanunay yung ipahinumdum nimo nga requirement kini sa atong pagkinabuhing Kristohanon: routine, organized life, true scale of values, making good decisions from a position of strength, perseverance, and persistency. You see? Now, sa dihang kita mo gamit ni ining prinsipyo nga doing the right thing in a right way, mao kana ang paagi nga buod sa Dios nga atong sundon. Kay mao man kana ang pagulagway sa plano sa Dios. Doing the right thing, doing a right thing in a right way. You see? So kung dili ta mo buhat sa right thing in a right way, then we grieve atong gisakit ang Espiritu Santo. We grieve, then we quench or quelch the Holy Spirit. So you can see here, unsa pagka-critical gyud ni ining mga butanga atong gipangisgutan. All of these things, remember, kini mga uban kini sa grasya. Grasya kining tanan itong gipahimuslan, ibaw ka pa. And grace, as we know, is what we don't deserve. We do not work for. We do not earn. You see, di kita ngayon. Now, ang pagbautismo sa Espiritu Santo, mao kini ang basihan alang sa unsa pag-extend ni great power experiment ngadto sa matag magtutuo dinhi sa katuiga simbahan. You see, diha sa mga buhat kapitulo 1 versikulo 8, the Holy Spirit will come down to baptize us. Ang magtutuo niining panahon sa simbahan
manununod kini siya o joint heir ni Ginoong Jesucristo. But even if we are all heirs, mga manununod, we have equal privileges and equal opportunities. So ako malikon, even if we are heirs, we cannot receive this inheritance, escrow blessings in the eternal state if we fail, mapakyas kita sa pagtuman sa mga kanang requirements for us to meet. See? Kung di na makatuman sa protocol or ground rules to follow, then pakyas ta. Di ta makadawat nining atong gisgutan nga inheritance, escrow blessings. Well, to sum up, if we are negative, meaning watay panahon, watay interest sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili ta makadawat nining atong panulundon, inheritance. But of course, adto tas langit kay kanang luwas naman ta. Once saved, always saved. Apan watay escrow blessings dito nga naman. Tungod kay wa man ta kakabot sa capacity righteousness nga gikinahanglan atong ma-meet God's standard. Isi. Nagkasabot ka ba? Busa, samtang niya pata din sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. Phase 2, life. Ikinahanglan nga atong, we have to redeem the time. Fix our eyes on our goal. Unsa may goal na to? Spiritual maturity. We have to follow the rules sa protocol nga plano sa Dios. Sama sa pagsunod og mga dagda in any game na mga rules bisag unsa pang duwa, di ba? So ayaw tuguti mo kaugalingon nga ma-disqualified ka in the game plan. Remember the protocol plan of God. Unsa katutoy, the scriptures protocol plan of God. A right thing done in the right way is right. Okay? A right thing done in the right way is right. Mao kanay definition gyud sa protocol plan of God. So ayaw kalimti kaning great power experiment ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union o sa panahon sa simbahan. Ang atong Ginoong Jesucristo, before He ascended to heaven, misaad sa iyang mga disipulo nga ipadala niya ang Espiritu Santo pagkunsad dinhi aron sila bautismuhan. Now, diya sa Roma 8, 16 ngadto 17, ang Espiritu Santo kanang will testify that we are heirs as children of God. This means, sa maning Grigong pulong, teknon. Ang teknon means learned, guided by God. Mo kanibot sa teknon. Now, tinuod nga kitang mga magtotoo, mga manununod sa langit. Apan di lagi kita makadawat niining maong panlundon kundi ta makatuman sa mga gikinahanglan, mga requirements. Ang atong manununod, wala magpasabot nga automatic kitang magadawat sa atong inheritance, escrow blessings, sa way pagsunod sa mga lagda ni to be able to receive it in the eternal state. Dili automatic na imong malawat. Na imong sundon nga protocol, mga requirements, lagda. Remember,
Unsa tingan sa plano sa Dios sa didto sa daang pagisaan, gitawag nato kini ritual plan of God. Apan dinhi sa bag-ong tugon, New Testament, ang plano sa Dios gitawag na og unsa? Protocol plan of God. So ayan ni kalimte. Old Testament plan of God, ritual. New Testament plan of God, protocol. Okay? So ato nang nakatunan nga ang katuigan sa simbahan kanang tinago, it is a mystery age. Ang mga doktrina ni ining maong katuigan gitawag og mystery doctrines. Dito sa daang pagisaan, ang mga magtutuo nitong panahon na gasunod kini sila sa Mosaic Law. Law of Moses ba? Karon sa atong panahon, New Testament, kita mga magtutuo na gasunod sa Law of the Spirit. Nga mao na ni ang Royal Law. Okay? Nainumdum ka pa ba niya itong Codex? Tulong manikal Codexes. Codex 1, 10 Commandments ang isgutan. Codex 2, ang pagka-espirituhanon, spirituality. Ang Codex 3, ang establishment na yun, ang katukuran. Now, ang sunod, why in the Old Testament, they did not exist kining musunod. Wala ning portfolio of invisible assets, wala. God's 10 problem-solving devices, wala. Grace apparatus for perception, wala. Rebound, etc., wala. Dinihira ni sa katuiga simbahan. Hinumdumi, kitang mga magtotoo din sa katuiga simbahan. Mga royal priest, kitang tanan nga mga magtotoo. We are royal priest. Harianon nga mga saserdote. All church age believers. Gipuy-an sa Espiritu Santo. Mo ni indwelling. Okay? Ayaw nagkalimti nga ang indwelling pagpuyo. Apan ang infilling pagpuno. Okay? Aron di ka maglibog. Now, ang mga magtutuo dito sa daang pakigsaan, sama nila ni Abraham, David, Jacob, etc. Kadto sila were endued, E-N-D-U-E-D, endued lang sa Espiritu Santo. Nga sa diha nga sila makasala, mo hawa ang Espiritu Santo gikan kanila. Mo na endowment. Okay? Apan karon sa atong panahon sa simbahan, it is indwelling. Kita ni mong diferensya. Ang Old Testament, endowment. Karon sa atong panahon, indwelling. Okay, so ayan nakalimti kining mga punto nga atong gidadiha kanimo. The Great Power Experiment. Mamani ang ato uluhan. Nining atong gidugukan nga pagtulunan. By the way, unsa ang buta-sabot og modus operandi? O unsa ang buta-sabot sa modus vivendi? Ng mga Latin man yung mga pulunga. Unsa ang buta-sabot sa modus operandi? Usahay ila ning i-pronounce operandi. Now, kini nga itong ipangisutan, mga modus. This is how to function in the protocol plan of God. Ang modus operandi, paminaw. Ang buta-sabot nini ang paagi sa pagkinabuhi. Apan ang modus vivendi, mo na ni ang panagawi sa kinabuhi. Na kuha ni mo? So, ang panagawi
sa kinabuhi, ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo is what gives us the lifestyle paggawi. Si modus vivendi na. Now, diyan sa Colossus 3:1, if you have been raised with Christ, then our lifestyle should be based on heaven, living life in the light of eternity. Okay? Ang great power experiment ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union mao kadtong pagtukod sa katuiga simbahan. That was the establishment of the church age. Now, ato ni padayon ugma, ayaw og sipyat sa pagsunod ni o gidapit ka sa pagpahiguban ka nato sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios dinhi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So tomorrow we will see you.